981. Sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Balik o katawhan sa Israel sa Ginoo nga inyong Dios. Kay nadugmo kamo tungod sa inyong kadautan. Andama ang inyong igsusulti ug balik sa Ginoo. Ingna siya, pasaylua ang tanan namong kalapasan ug dawata ang among pangaliyo po ug tumano na namo ang among gisaad kanimo. Dili makaluwas ka namo ang Assyria. Dili na kami mukabayo sa mga kabayo. Ug dili na kami muisip nga among Dios ang binuhat sa among mga kamot. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga higala, mga tinakod nga tigpaminaw, mga ginikanan, ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko aniyan usab sa kahanginan. Of course, din higyapon sa RMN Dipolog, DXDR 981 AM. Usab no, naka-simulcast sa FM band ang 94.1. Makita og badungog usab no sa website sa RMN Dipolog, ang rmndipolog.weebly.com. Kining ubos ninyong higala no, Sbog Tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Beridas. Mogya po'y makiguban kaninyo sa maong tulumanon. Okay, pizza and webe sa bulan sa Nobyembre tuig 2014. Ay mo katingala nga gibasa din nato ang Oseas 14:1 ngadto sa 3. Tungod kay ang maong mga tudling na dinhi mabasa nato ba ang hinungdan, no? Ang tinuod nga hinungdan kung dunay mga tudling sa Biblia nga ang atong labang makagagahom ang Dios nagadili og mga larawan o nagadili og mga ribulto ug ang mga pagkiyukbo. Kay sa ato gong pagtuo no nga Katoliko no mga higala mga tinahod nga tigpaminaw, kung maghisgot gani og paggama og mga ribulto o larawan, duha na ka klase no.
duha ka klase ang paghimo og ribulto o larawan. Una, ang insakto o ang gitugot sa Dios ug ang ikaduha kanang pagdili niya. Kay basin magtuo ang uban nga, uy nga naman nga diha sa Biblia, no? Nahinumdum ko sa akong higalang Muslim nga matud pa niya Veritas. Usa sa dako kayong hinungdan nganong dili mi makadawat anang Biblia ninyo sa mga Kristiyanos. Kay kanang inyong Biblia god ang Dios diha nagtudlo nga gadili siya, no? Nagdili siya sa paghimog mga ribulto o larawan apan sa laing bahin nagpahimo usab siya, no? Buot ba ipasabot sa akong higalang Muslim nga dili katuhuan ng Biblia kay nagkasumpaki ko, no, o adunay kontradiksyon ang mga gitudlo diha. Kay matud pa niya, kamong mga Katoliko kung naghimo mog mga ribulto kay naabo mo'y basihan mabasa pus Biblia. Sama sa kanabang mga gigamit na itong mga sita sa Biblia ba, no? Mga tinahod nga tigpaminaw, no? Katong mga karaan nga mga listeners, no? Mga suking tigpaminaw kahibalo na, no? Kitang mga Katoliko kung naghimutag mga ribulto tungod kay naaman po sa Biblia mabasa na sa mapananglit sa Exodo 25 17 ngadto sa 22 nga ang Dios nagpahimog larawan si Keruben ngadto ni Moises. O kung mubasa usab ta sa Numeros 21, 4 nga to sa 9. Klaro kay letra por letra gayud, no? Nga si Moises gipahimo og larawan sa bitin nga tumbaga. Sumuna nga kitang mga Katoliko doon na gitay basihan, no? Og modagan puta sa Ezekiel 41:17 nga to sa 20. Ang gihulagway nga ang templo sa Dios aduna giyoy mga imahin giklaro pag yun na ay dagway sa usa ka anghel o kana pag yung napag larawan sa usa ka kinibang kining leon o kining naong gistaho giklaro. May siguro nga atong pasahon o kinig alang ni atong mga gustong basahon gyud ang maong sita sa Biblia, no? Mga tinahod nga tipaminaw ato sang ukbon ng atong Biblia. Okay, niya, no? Ezekiel 41:17 nga to sa 20. Ang bungbong sa templo dito sa sulod gikan sa salog hangtod ibabaw sa pultahan gikulitan og mga larawan. Sa mga palmera ug sa mga kiruben, ang kulagway sa palmera ug sa mga kiruben nagulhos-ulhos matag kiruben may duha ka nawong. May nawong sa tawo nga nagatubang sa palmera sa usa ka kilid ug ang nawong sa usa ka leon nga nagatubang sa palmera sa laing kilid. Gikulit kini sa tibuok palibot sa templo. Gikan sa salug ngadto sa ibabaw sa pultahan. So mga tinahod nga tigpaminaw kini, no, klaro kayong gahulagway nga sa templo sa Dios, no? Gihulagway gyud nga adunay mga larawan, no? Naay nawong sa tao o naay gyud napagali nawong sa leon. Mao na ni ang ato bang giingon ninyo nga wala man idili diri sa Biblia ang paghimog ribulto kon ang atong tumong sa paghimo nahauyon o nasubay sa kabubuton sa Dios. Unya, katong higala na tong Muslim nga matud pa niya, usa man guni sa hinungdan nga nung dili sila mutuos Biblia kay nagkasumpaki kuno ng mga panudlo diha. Unya, nahinumdum po ko sa akong tubag niya nga kung wala ta kahibalo ug unsa ang buot ipasabot sa Dios sa iyang pagpahimo ug unsay buot niya pasabot sa pagdili, makaingon gyud ta nga gasumpaki. No? Makaingon gyud ta nga kitang mga nagbasa aning Biblia kung dili ba mahusto ang atong pagsabot, makaingon gyud ta nga nagsumpaki gyud ang mga pulong o mga sugo diha sa Biblia. Kay tinuod man gyud nga kung mubasa ka nga gadili ang Dios, unya mubasa po ka nga gapahimo siya, so insigida outrightly makaingon ta nga nagsumpaki na.
Pero kung makahibalo ta, unsay buot ipasabot sa Dios sa iyang pagpahimo o pagdili, wala na siya magkasumpaki, no? Ang konkreto nato nga example para dali masabtan, ayon ninyo kalimti katong ato nang gibalik-balik ba. Sama ni anang kwarta. Ang kanang kwarta kanang medium of exchange, no? Kanang gigamit nato nga butang sa pagpalit, no? Para makapalitag pagkaon, no? Kanang gamito nato medium of exchange kana mang kwarta. Ang kwarta makaingon bata tungod kay binuhat og kamot, gama sa tao, dautan. Makaingon bata kay mayon ka kanang ribulto, mayon ka dautan na kay gama ra na sa tao. So, himo na tong example kanang kwarta, dautan ba ang kwarta tungod kay gama ra og tao? Siyempre ang tubag dili. Kay bisan gani ang atong mga igsuong dili mga Katoliko nga nagsaway sa mga larawan sa Katoliko, sila mo gamit manggalipog kwarta sa ilang kinabuhi. Subot ipasabot, dili dautan ang kwarta. Of course, sa sakto nga gamit. Nga dili dautan ang kwarta kung sakto ang atong paggamit sa kwarta. Pero kung himuon na natong Dios ang kwarta, ipaka-Dios na nato ang kwarta, moon na gidili. Ingon na pod ang mahitungod sa larawan. Ang larawan wala idili sa Dios kung ang atong tumong husto. Pero kung ipaka-Diyos na ang larawan, mo na gidili. Kay klaro man sa Exodo Kapitulo 20, no? Versikulo 4, ngadto sa 5, nga dili gyud sa ako nang giingon sa miagi natong Sibya sa versikulo 3 kinahanglan, dili gyud wadon ang versikulo 3 kung atong sabto ng pagdili sa Dios sa larawan ug ribulto. Kay ang kasagaran kong mga dili Katoliko nga manudlo, ilang atakihon ang Katoliko, gamito nila sa pag-atake, diretso sila sa versikulo 4 ug 5 sa Exodo 20. Nga ang Exodo 20 versikulo 4 naghisgot sa pagdili og larawan bisan unsa, then ang versikulo 5 nga gidili ang pagyukbo. So maingon din sila nga ang mga Katoliko daghang kay mga ribulto den kay yukbo. So klaro kay nakalapas ang Katoliko ni anang sala nga idolatria. No? Pero ang usa ka elemento nga dili nila iklaro diha sa pagsumada sa pagsabot ang bersikulo 3. No? Exodo 20, 4 ug 5 sila diretso, dili nila iapil ang 3. Ang 3 naa diha ang Yahweh. Naa diha ang kinahanglan nga pagsabot ug unsay buot ipasabot sa Ginoo sa iyang pagdili. Ang pagbaton og laing Dios. Kanang bersikulo 3 importante nga nag-ingon ang Dios, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Then sa 4 mao din to larawan bisan unsa dili buhaton, then sa 5 dili kamuyukbo. So kung sumadahon nato ng tulo ka bersikulo, ayaw pagbaton og laing Dios. Mo na ang tenor sa Ginoo diha sa iyang pagdili, pagbaton og laing Dios. Then sa 4 imahin o ribulto, then sa 5 dili ang pagyukbo. Subot ipasabot kung maghimo tag ribulto bisan unsa nga hunaon nato nga maunay Dios, ipaka-Dios nato ng ribulto nga atong buhaton, gidili na. Kay pagbaton man naglaing Dios. Ug ang Katoliko dili gyud matamaan. Dili gyud maigoan ng sugua diha, no? Ngano man kay wala may pagtulun-an ang Katoliko nga nag-ingon nga kanang ribulto sa mga santos himuon ng Dios. Subot ipasabot, dili ang Katoliko mo ay giigoan ng sugua diha sa Biblia. Ang giigo diha, no? Ang mga tao nga nagtuo nga ang larawan mao gyud Dios. Asa mata galigunan ana, no? Dai mga mubasa lang tag mga 4 o 5 ka bersikulo isip pagprueba nga ang pagdili sa larawan mao ra gyud ang pag-isip ingon nga Dios. Nga buti pasabot kung sakto lang ang paggamit sa larawan utumong sa paghimo, wala na idili sa Dios. No? Ang nahinumdum ko ay ninyo kalimti katugaling sa Numeros 21, 4 ngadto sa 9. Diba si Moises gisugo sa Dios sa paghimog larawan sa bitin.
Masabot na to nga wala idili sa Dios ang paghimog larawan sa bitin. Pero sa dihang gipakadyos na sa mga tao, nasuko ra pod ang Dios, iya ra pong gipaguba. Nung iya ra pong gipaguba tungod kay gipakadyos sa ato pa, klaro kayo nga kung dili lang ipakadyos ang ribulto o larawan, dili masuko ang Ginoo na, no? Dili sa supak ana. Pero kung ipakadyos na, supak na siya. Ang prueba, kaysa dihang gipakadyos na sa mga tao ang larawan sa bitin, iya maning gipaguba, no? Ato ning basahon, 2 Hari 18:4. 2 Hari 18:4 matud pa. Gipangguba niya ang mga halaran didto sa mga bungtod. O gipamuka niya ang mga haligi. O gipamutol niya ang mga tukon nga giisip nilang sagrado. O gilumpag ang larawan ni Asera. Gidugmok niya ang halas nga tumbaga nga hinimo ni Moises. Kay hangtod niya atong panahon na ang katawhan sa Israel nagsunog manug insenso ingon nga halad niini. Ginganlan kini nilag Nohistan. Sa ato pa Dios. Ngan manisus ka Dios. So but ipasabot mga higala, no, kung atong sumadahon ang istorya, ang paghimo di ay sa larawan sa bitin, wala idili sa Dios kay siya manggali ang gasugo sa ni Moises ana sa pagbahimo, no? Números 21:4-9. Pero sa dihang gipakadyos nas mga tao ginganlan nagngalan so sa Dios, suko ang Dios gipaguba. So karon kung mudagan tas pagtulon ang Katoliko may tungod sa larawan, naabay pagtulon ang Katoliko nga kanang mga larawan himuong Dios? Wala oy. No? Wala. Ato nang i-review din hipodron ang kanang hinungdan kung ang Katoliko maghimog larawan unsay tumong. Atong iklaro ninyo dili gyud tumong sa Katoliko kung maghimog ribulto himuong Dios. Lain ang katuyuan ana, no? Alang niya itong mga suki ng tigpaminaw nato, kahibalo ko nga kahibalo mo, no? Kaya ako naman ang galing gibalik-balik, no? Dugay naman niya itong tuluman noon since 2007, 2008 pa. So magbalik-balik naman ang mga tema. So kadtong karaang tigpaminaw, kahibalo na mo, unsa hinungdan. Dili kay himuong Dios sa Katoliko ng mga ribulto. Pero ato sang basahon ning kinig yung mabasa sa Biblia, ang example no sa mga tao nga nasuko ang Dios sa ilang tratamento sa ribulto. Nga klaro gyud kaayo nga nasuko ang Dios tungod kay ilag yung gipakadyos. Gawas ni atong sa 2 Hari 18:4. Kini mga tudling karon mo ni dugang kining prueba nato. Nga makaingon mo nga adili man na Katoliko nga baruganan kanang pinagano. Kay lahi man day ang pagtulon ang Katoliko mahitungod sa larawan ikumpara aning pinagano. Ani kining pinagano, no? Akong basahon diri kung unsa ning pinagano sa ilang tratamento sa larawan. Nehemias 9:18, no? I-take note ninyo mga igsoon, isulat ninyo sa inyong kodigo para di malimtan. Mao ni ang pinagano o supak sa kabubuton sa Dios sa kanabang tumong sa paghimog ribulto. Diri ta, no? Kanabang gidili. Ani Nehemias 9:18 matod pa. Nagbuhat sila Dios nga baka. Timani ha dili ni larawan ni Santa Maria ug mga santos. Larawan ni atong Dios nga baka, no? Nehemias 9:18. Nagbuhat sila Dios nga baka ug miingon nga kadto mao ang Dios nga nagkuha kanila sa Ehipto. Sa ingon gipasipalahan ka nila Ginoo. Una, tanawa mga igsuon. Ang pagtuog nila sa larawan sa baka, Dios, mauna nga mahulog na ning Dios o gidili. Kaya ang Dios mag-review ta sa ato nang napadayag sumiyagi, nga ang Dios nga gidili, anything na, any butang, mabuhi man o ribulto, nga ato na siyang himuong Dios, unya dili na siya tinuo Dios, mahulog na gyud na nga Dios. Sama nang may kag pusil-pusil kay di tinuod pusil, doktor kay di tinuod doktor. Kana pong Dios bisag unsa nga butang, larawan man o dili nga gituhuan nimong Dios, unya dili tinuod Dios ato pa mo na Dios. Unya ang larawan sa Katoliko wala man itudlo nga Dios, so dili na siya Dios. Kay dili man tanang larawan Dios. Gani ang atong mga igsuong Iglesia ni Cristo naapot sila
ribulto na sa central office nila, no? Gihimuan nila ribulto si Igsoon Felix Manalo. O kana prueba na nga sila mismo, no? Naghimo og ribulto. Prueba po na nato nga dili day tanan larawan Dios. Kana pong monumento ni Rizal sa atong plaza. O prueba po na nga dili tanang ribulto Dios. Kaya naamon tay monumento ni Rizal sa atong plaza. O, ang larawan sa mga santos katoliko dili na Dios ngano tungod kay wala itudlo sa katoliko nga Dios na. Larawan lang na. Nya lain pa no nga kaligunan sa Isaias 44:17 mao ni pinagano nga tratamento sa larawan ug mao ni ang gidili, no. Isaias 44:17 ug ang sobra niini himuon niyang usa ka Dios. Iyang Dios muluhod siya og musimba niini, magampo siya niini og moingon, luwasa ako kay ikaw may akong Dios. O mao ni pinagano ug mao ni gidili. Unya dili man ni pagtulon ang Katoliko kay wala may pagtulon ang Katoliko nga himuong Dios ng larawan sa mga santos. Sa ato pa ang mga igsuon natong mga siging saway sa Katoliko may tungod si ribulto, false accusation o ila bang na-mislead. Ang ilang pag-akusar sa Katoliko wala gyud matunong. So I hope nga honest mistake lang, no, wala nila tuyo. Okay, kung gituyo na nila nga ilag yung tuyoon paghugaw-hugaw ang pagtulon ang Katoliko, murag peligro sila sa atubangan sa Dios ana. Kanang butang-butangan ni mga usa ka tinuhuan nga nagtudlo kunog idolatria o pinagano nga ang tinuod wala, no? Kay wala man gyud pagtulon ang Katoliko nga himuong Dios ng ribulto. O klaro kay ning pinagano nga pagtulunan mahitungod sa ribulto. Isaias 44:17 og ang sobra niini himuon niyang usa ka Dios, iyang Dios muluhod siya og musimba niini, magampo siya niini og moingon, luwasa ako kay ikaw may akong Dios. Nabagoy pagtulon ang Katoliko nga kung magluhod atubangan sa larawan sa mga santos, moingon ang Katoliko, luwasa ako larawan ni San Vicente kay Dios kanamo. Nabagoy pagtulon ang Katoliko ana. Wala oy mga igsoon. Nabagyod Josue 23:16. Apan kung dili ninyo tumanon ang kasabutan nga gisugo kay ninyo sa Ginoo nga inyong Dios, kung mga kamo og mualagad sa laing Dios, ug muyokbo kanila nan silutan kamo niya hangtod nga walay usa kaninyo mahibiling ni ining maayong yuta nga iyang gihatag kaninyo. So laing gihapon ning tudling sa Biblia nga kanang mao ni klarong gidili, no? Pinagano nga buhat mahitungod sa larawan. Nga nag-isip gyud sa larawan, nagyukbo gyud sa larawan ingon nga Dios. Then kadtong ganina, no, sa Oseas 14:1 ngadto sa 3, litra por litra gyud kung ang hubad sa Biblia nga inyong gigamit kanang maayong balita Biblia. Naa dinhi katong gibasa nato pagsugod Dios atong tulumanon karon. Naa dinhi litra por litra ang gidili mahitungod sa larawan. Ang pag-isip sa larawan ingon nga Dios mao na gidili, no, ato ning usbog basa. Oseas 14:1 ngadto sa 3, no, sa maayong balita Biblia nga hubad. Oseas 14:1 ngadto sa 3, matud pa atong kutloon. Balik o katawhan sa Israel. Balik o katawhan sa Israel sa Ginoo nga inyong Dios. Kay nadugmo kamo tungod sa inyong kadautan. Andama ang inyong igsusulti og balik sa Ginoo. Ingna siya pasaylua ang tanan namong kalapasan, ug dawata ang among pangalyupo, ug tumano namo ang among gisaad kanimo. Dili makaluwas ka namo ang Assyria. Dili na kami mokabayo sa mga kabayo, ug dili na kami moisip nga among Dios ang binuhat sa among mga kamot. So, masabot nato dinhi nga kini di ang pagmaymay ba, no, sa katawhan nga dili gyud na mobuhat og daotan. Kay kung ang katawhan gud mobuhat og daotan, syempre dili gyud maayo ang relasyon nila sa Dios ana. Una nga matud pa diri undangan na ng mga kadaotan. Og kung maghisgot pud og ribulto, giingon diri nga dili na kami o dili na kamo mo isip nga Dios ang binuhat sa inyong mga kamot, no, sama sa ribulto. Sa ato pa masabot dinhi sa maong mga tudling nga dili day daotan ang paghimo og ribulto o larawan.
Basta dili lang ipakadyos. Pero kung ipakadyos, gidili na. Balikon kus pag-ingon, wala gyud pagtulon ang Katoliko nga kanang larawan himuong Dios. So wala magtulo ang Katoliko og idolatria. Dayon matud pa nga kana ding inyong pagluhod-luhod berita sa tubangan sa mga rebultos, mga santos ug kanang inyong mag-ampo nga magatubang mo nila. Klaro na nga giilan ninyo nga Dios ng mga rebulto. Ang atong tubag ana unahon nato nang kanang paghalok, no. Dili tanang paghalok pagpagka-Dios. Praktikal ni kaayo mga higala, no. Praktikal ka ini bisag dili ta mo basag Biblia ani. Klaro ka ini nga dili tanang paghalok pagpagka-Dios. Kay ang magtiayo, no, ang banag asawa usa sa ekspresyon sa gugma kana mang kissing, no, o halok. O both by pasabot sa kissing, no, expression of love sa mag-asawa. Gihimo na nilang Dios ang matag usa nila tungod kay gihimo nila ng expression of love sama sa halok. Dili oy. Ang usa ka lola o usa ka anak mohalok, no, sa picture o sa iyang ginikanan. Wala na magpasabot nga tungod nga kumo gihagkan sa anak ang picture sa iyang ginikanan, especially labi na kung ning panaw na sila ang kinabuhi, no, ang paghinumdum niya nagatubang la sa siya sa picture din iyang gihagkan. Wala na magpasabot nga nagtuo na ang maong anak nga ang larawan sa iyang nanay nga Dios na. Usa lang to ka akto sa pagmahal isip ginikanan o paghinumdum, pero wala magtuo ang anak nga Dios na ang maong larawan. Depende na sa imong giunahuna o gibati. Kung ang maong anak naghalok sa larawan sa iyang nanay, nga nagtuo siya nga ang iyang nanay Dios o kadtong larawan sa iyang nanay Dios, kana mo idautan. Pero klaro kaayo, no, bisan kamo siguro din ha, no. Unsaon ninyo paghinumdum sa inyong mga minahal sa kinabuhi nganing panaw na slaing kinabuhi, no? O ang mga picture na lang niya, no? Atong ukbo ng ilang mga albums, ilang mga pictures dayon mahimo, no, expression of love, no, atong hagkan, pero wala ta magtuo nga ang larawan nila Dios na. Ingon ana pud ang mga Katoliko, kung gahalok-halok sa larawan sa mga santos, pud pasabot ana nga gamahal ta nila tungod kay panig-ingnan sila isip mga Kristiyanos, pero wala ta magtuo nga sila Dios na. Ang usa ka anak nga kanunay nanako ning ibalik-balik sa mga tulumanon nato sa radyo o sa bisan asa ta nga himuon tang speaker sa mga speaking engagement, nga ang usa ka bata nga nagluhod-luhod sa iyang ginikanan kay mahadlok siyang bunalan kay nakasala lagi siya. Ang figurine sa ilang sala nga sa diyang ang iyang mga ginikanan tuwas trabaho. Then siya gadula-dula siya diya sa ilang salas balay nga daghang kay mga decorations, mga kinibang na-figurine. Then nasangkilan niya sa iyang pagdula-dula ang figurine nila, ang dekorasyon. Nabuak dahil nagtuo ang bata nga inig-uli ni nanay og tatay ron kasab-an jud ko, bunalan jud ko. So naguna-una siya unsa iyang buhaton inig-abot ni nanay og tatay nga dili siya bunalan. Amo niya akong buhaton nga inig-uli ni nanay og tatay parang di ko bunalan. Mamasin ko nga magluhod-luhod ko mangayo ko pasaylo, pamasin maluoy og dili gyud ko bunalan. Og nahitabo gyud pag-abot ni nanay og tatay ni nagluhod-luhod jud ang bata sa pagpakiluoy. Pero wala magtuo ang bata nga ang nanay ug tatay niya Dios na kumo iyang giludhan. Buti pasapot nga ang Katoliko nga pagtulunan mo ay husto nga dili di ay tanan pagyukbo, dili di tanan pagluhod pagpaka-Dios. Simple ra kaayo. Mahimo lang pagpaka-Dios ang atong pagyukbo sa usa ka butang o usa ka rebulto o usa ka larawan kung atong gituhuan o ang atong pagbati sa maong butang nga atong giludhan mao na na Dios. No? Pangigsuon. Unya sa Biblia, klaro man na diri sa Biblia. Nga dili tanang pagyukbo pagpaka-Dios. Dagan ta sa Genesis 37, sitting ato sa 9, matud pa. Sa akong damgo, no? Si Jose ang buot pasabot ani katong Jose sa daang tugon, matud pa niya. Sa akong damgo dito kita sa uma og namugkos sa mga trigo. Unya mitindog ang ako mga binugkos og gialirungan kini sa inyong binugkos. Miyukbo
Miyukbo sila sa akong binugkos. No, ato ning gitan-aw manggod sa Hebro nga kining yukbo dinhi syaka, no, sa word gyud sa Hebrew English syaka, nga kung ato yung hubaron sa in English worship o simba. Nga sa damgo kuno ni Jose, yang giingnan yang mga igsuon ba sa iyang damgo nga ang mga binugkos kuno sa iyang mga igsuon miyukbo sa iyang kuan, iyang binugkos. Nga kung atong hubaron yun kay sa Hebrew ani syakaman, simba o yukbo. Nga miyukbo ang mga binugkos sa igsuon ni Jose sa iyang binugkos. Pero wala ni magpasapot nga pagpakadiyos ning pagyukbo o pagsimbaha. Mo ning gitawag nato og kanang dulya, no? Dili ni pagpakadiyos, but pasabot ani pagtahod. Pwede na to ning hubaron og veneration, pero dili ni simba nga pagpakadiyos. O kung ato pong ilahos pagbasa mo gihapon, no? Nga damgo gihapon ni Jose, iyag yung gipahibalos yang mga igsuon na suko manggali ang yang mga igsuon kay matud pa sa yang laing damgo niingon siya sa maong damgo nakita ko ang adlaw, ang buwan og 11 ka bituon nga miyukbo. Sa Hebro syaka. O kung atong hubaron yun sa literal, misimba ka nako. No? Nakita niya sa damgo nga ang mga igsuon ni Jose niyukbo niya o nisimba niya. Pero dili man ni simba o yukbo nga pagpagkadiyos, pagtahod man but pasabot ani. Unya gani kining damguhan na tuman man ni. Kay kini si Jose pag-abot sa Ehipto kay ila man ning gibaligya si Jose sa mga Ehiptohanon nga nahimo ra ba ni siyang kapata sa hari dito sa Ehipto, nahimong sinaligan, unya nahitabo gali tong dakong gutom sa lugar sa mga Israelitas. Unya ang Ehipto ra mo'y nakatigom, nakaandam og pagkaon kay si Jose nakabantay man ato. Nakatagna man. Ngay naamang gutoy damgo sa hari nga siya mo'y mihubad. Nga paghubad niya oy mahitabo ang dakong gutom. Nakaandam ang Ehipto og pagkaon tungod kay nahubad man ni Jose ang damgo sa hari nga mahitabo ang dakong gutom. So nag-andam sila pagkaon, din nakaandam sila pagkaon. Nya kadtong mga igsuon ni Jose wa sila kaandam dito sa Kanaan ba to kung ako malimot. So mao na gigutom sila, wa sila pagkaon, di unsa ilang gihimo ni adto sila sa Ehipto. Pag abot nila sa Ehipto, wa pag ito sila kaila dayon nga katud ang mayordomo dito sa hari si Jose, ila ditong igsuon nga agkatong ilang gibaligya. Di unsa man ilang gihimo, niyukbo sila, ni simba sila ni Jose. Pero dili ito simba o dili ito yukbo nga pagpakadiyos, pagtahod lamang kadto, no? Pagtahod o usak to ka veneration nga pagyukbo o pagsimba, pero dili gyud pagpakadiyos. So mao na mahigala mga tinahod nga tigpaminaw mo ni ang ehemplo nato diri sa Biblia nga dili tanang pagyukbo pagpakadiyos. Na kung atong basahon ang Exodo 20 versikulo 12, giklaro naman na dinhi nga dili tanang pagtahod o dili tanang pagyukbo pagpakadiyos. Kay sa Exodo 20 versikulo 12 pa lang, no, sa napulo kasugo na natay mabasa nga ingon ani. Tahura ang inyong amahan ug inahan aron mutaas ang inyong ginabuhi. Kining taho diri. Mo man ni ang usa ka dagway sa veneration, pagtahod. Pagtahod sa ginikanan. So dili day tanang pagtahod o pagyukbo pagpakadiyos. No, Exodo 20 versikulo 12. Dagan ta sa Levitico 19:3. Tahura ang inyong inahan ug ang inyong amahan. Mao ra gihapon. So diretso ta sa lain kay parehas ra sa Exodo 20:12. Deuteronomio 5:16 mao gihapon, tahura ang inyong amahan ug inahan. Nandito ta sa Mateo 15:4. Kay nag-ingon ang Dios, tahura ang imong inahan ug inahan, mao gihapon. Dagan po ta sa Lucas 18:20, nasayod kas kasuguan, ayaw panapaw, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw pagbakak. Tahura ang inyong amahan ug inahan. Dagan na po ta sa Efeso 6:2 ngadto sa 3, ang unang sugo nga dunay saad mao kini. Tahura ang imong amahan ug inahan. Ug kini ang saad aron ka mabulahan ug mataas ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. So mao na mga igsuon pagkadaghan aning bersikulo sa Biblia isip prueba nga dili tanang pagyukbo o pagtahod pagpakadiyos. Kay na ay
Kanang gitawag nato lang ni sa Grego og veneration. Relative lang ni siya pero dili ni pagpakadiyos. Kaysa pagtuo laging Katoliko, kanang yukbo o pagsimba, gikuan ni siya, gi-classify ni o gi-distinguish ni siya sa tulo. Una, pagyukbo o pagsimba nga gihinganlan sa Grego og latria, no? Supreme worship that can be given only to God. Kinatas-an ni. O kanang pagsimbaha nga kinatas-an nga para sa Dios, dili ni pwede sa larawan o kanang ilang mga kanang yung gilarawanan. Kay kinatas-an man eh. Kay kung maghisgot ko tag superlative degree, lahi man ang highest, mas taas man ang highest ikumpara sa higher og high. High, taas. Higher, taas. Highest mo na to'y kinatasan. Pero dili na siya tupong ha. High, higher, highest. So, sa yukbo pod, sa pagtulon ang Katoliko, ingon ana. High, higher, highest. Sa Grego, giterminuhan na ang high mo na siya veneration. Ang higher mo na hyperdulia. Dulia, hyperdulia. Then, katong kinatasan o highest, latria. Yukbo nga para sa Dios. So, dili na siya tupong. Nya, sa Biblia, giklaro po na kung ato yung sabton, dili man nato mabasa diri sa Biblia ang pulong latria, hyperdulia. Pero, kana, gigama na nga mga pulong sa Katoliko para sayo na to masabtan, sayo na to matun-an. Mahibaw na to ang kalainan, unsay yukbo nga pagtahod lang o veneration, unsa po yukbo nga pagpakadiyos o kanang hinganlan na to sa Grego o latria. Daganta sa Levitico 19:32, tindog kamo agig pagtahod sa mga taong tigulang. Naagali ka ng pagtahod nga pinaagig pagtindog, dili lang gali kay pagluhod. Nahinumdum ko diya sa sa eskwelahan nga niingon ang among maestra nga, kung moabot gali ang bisita, muyukbo ta. Nya kay naglingkod naman mo, so ang atong pagyukbo, mutindog ta, di ba? Oh. So kay kining pagyukbo go daghang dagway, na yukbo nga muluhod ka, na po yukbo nga kung naglingkod na kadaan, mutindog ka, yukbo gyapon na. Pero dili na pagpakadiyos, no? Depende sa imong gibati og yun na huna. Naadri sa Roma 13:7, matod pa, busa bayad kamo buhis sa inyong pagkamulupyo o buhis sa inyong kabtangan. O ipakita ang inyong pagtahod o pagpasidungog kanilang tanan, no? Pagkadagang sitas, no? Dili na manggali kay ang mga santos ang tahuron o yukbuan nato. Hasta pa manggali ng mga punuan sa lungsod. No? Busa bayad kamo buhis sa inyong pagkamulupyo o buhis sa inyong kabtangan. Ipakita ang inyong pagtahod o pagyukbo o pagpasidungog kanilang tanan. Na dagan po ka dito sa 1 Samuel 24:8. No 1 Samuel 28. I'm sorry, dili 28. 1 Samuel 24:8 nga miyukbo si David kang Saul. Then dagan po ta sa 1 Timoteo 6:1, ang mga ulipon kinahanglan magtahod sa ilang mga agalon aron walay makapasipala sa ngalan sa Dios sa atong pagtulunan. Dayon dagan dito sa Pilipos 2:29 ngadto sa 30. Busa dawata siya uban sa dakong kalibay. Ingon nga usa ka igsuon diya sa Ginoo, tahuran ninyo ang mga tawo nga sama kaniya. Kinsa man si Epaprodito kuno, ang katabang ni Pablo. Ang katabang ni Pablo nga si Epaprodito, usa ka buutan, no? Usa ka maayong panig-ingnan nga Kristiyano nga matud pa, tahuran ninyo ang mga tawo nga sama kaniya. Usa ka santo, no? Kay kini si Epaprodito, saint magyun santo magyun no? Kay very maayo kayo, no? Katabang ni sa ni Pablo, tahuron ko no. Uyukbuan ko no. Pero dili ni yukbo o tahod nga pagpakadiyos ha. Mo ni gitawag sa Katoliko og veneration. Sa 1 Pedro 2:17 giingon, tahura ang tanang tao, higugmaa ang inyong isig ka magtutuo, kahadluki ang Dios og tahura ang emperador. Ang emperador gali patahod gali apil. No? Pero dili tahod nga pagpakadiyos. Tahuron lang isip labaw, no? Isip adunay katungdanan nga labaw, dili ingon nga Dios kay sala na po na. No? Pagpatunog laing Dios na pud kung tahuron na to ang emperador ingon nga Dios, dili na po na.
ug unsay iya sa emperador nga pagtahod, mao ra po na ihatag nato niya. Ug unsay sa mga punuan sa lungsod nga pagtahod, mao ra po na atong ihatag nila. Sa mga santos mo gihapon ang nakasubo lang nato kay ang mga dili katoliko natong mga igsuon nga mga magtutudlo sa Biblia, ilabang parihason ang yukbo batanan nga kumo kay ang mga katoliko gayukbo sa mga santos, ila na day nang ingnon nga gayukbo na ingon nga Dios mo nay dili maayo nga pagtudlo sa katawhan. Kay dili sila maantigo mo qualify ba, dili sila maantigo unsay kalainan sa usa ka butang nga makita nimo nga maura ang dagway, maura ang pag-execute ba o pagbuhat para sa daan ng hansalut gani. Kanang hansalut usa ra gyud ng dagway ana. Pero ang gibug-aton ana dili parehas no, kay ang halot sa usa ka private no o ranggo iyang salut o saludo niya sa iyang opisyal mas labaw gyud nga pagtahod kaysa iyang salut sa iyang kauban ra nga ranggo no. Pero maura ang makita nimong postura, saludo, pero ang gibug-aton dili parehas kay depende man na sa ranggo. Ingonana po ng yukbo base sa pagtulon-an diri sa Biblia nga gitudlo sa Katoliko nga dili tanang yukbo kinatas ang matang o pagpakadiyos kina ipagtahod lang nga ubos-ubos lang. Sa Hebrehanon kapitulo 13 bersikulo 7 nindot kay ni. Hebrehanon 13:7, hinumdumi ang inyong mga pangulo kaniadto nga misulti kaninyo sa mensahe sa Dios. Hinumdumi ang inyong mga pangulo kaniadto nga misulti kaninyo sa mensahe sa Dios, palandunga giunsa nila pagkinabuhi og pagpakamatay og awata ang ilang pagtuo. Ang kini mga igsuon kini usa ni siya sa gigamit atong usa ka teologong pare ngano nga kitang mga Katoliko naatay daghang mga rebultos mga santos kay usagod sa hinungdan ana kanang gipasidunggan nato ang mga santos unya diha sa pagpasidungog mao na no, parang di ta malimot nila kay hinumduman lagi kanunay maghimo tag mga butang nga kung makakita ta anang mga butang nga makahinumdum dayon ta nila kay mao man na instruction diri sa Biblia. Hinumdumi ang inyong mga pangulo kaniadto nga misulti kaninyo sa mensahe sa Dios. Palandunga giunsa nila pagkinabuhi ug pagkamatay ug awata ang ilang pagtuo. So ang pagtuong Kristiyano di ay nga si Kristo mo'y panig-ingnan. Dili di ay kay si Kristo ra gyud no. Ang ekspresyon nato ana pagpakita nato sa pagtuo nga gihimo natong example si Kristo. Mapakita po day nato na pinaagi sa paghimo natong example sa mga santos. Dili day na kontradiksyon kung kitang mga Katoliko muyukbo o himuon natong panig-ingnan ng mga santos, dili day na siya kontradiksyon sa pagkabugtong panig-ingnan ni Kristo. Kaysa ako ng explanation sa miaging programa nato na usaman ug unsay mahimo sa mga santos, dili na nila maangkon nga ilang kaugalingon nga wala ang merito ni Kristo. Nahimo sa mga santos nga makatabang sila sa uban tungod sa merito ni Kristo. So ang mediation nila ma-attribute gihapon nga iya ni Kristo. So one with Christ. O bitaw nga sa 1 Timoteo 2:1 nag-ingon si Pablo nga buhatan ninyo ang mga pangalyupo, mga pagpasalamat o mga pagpataliwala. No, wala day idili no, matud pa ni San Pablo ang pagpataliwala sa ubang mga santos. Kay naisip na ato nang gituhuan nga nausana ang pagpataliwala sa mga santos sa pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo. Unya ang prueba din sa Biblia nga litra por litra nga dili tanang paghalok pagpakadiyos kay kita go mga Katoliko giakusahan ta nga kung maghalok-halok tas mga rebultos mga santos, akusahan din tanila nga gipakadiyos nato ang ilang mga rebulto. Dili kay din sa Biblia mabasa gyud litra por litra nga dili tanang paghalok pagpakadiyos. Ang buhat 20 bersikulo 36 ngadto 37, human kini isulti ni Pablo siya og ang tanan niyang kauban miluhod nagampo nang hilak silang tanan ug migakos ug mihalok kaniya sa pagpanamilit. O gihagkan si Pablo diri pero wala man nila isipan nga si Pablo Dios na. No, so mao na mga igsuon nga dili tanang paghalok og pagyukbo pagpakadiyos. Nya dinhi no 1 Samuel 28:14 no. 1 Samuel 28:14. Og si Saul nakasabot nga kadto mao si Samuel.
og mitikubo siya og miyukbo agig pagtahod. Una na nagiklaro kaayong litra por litra dinhi no sa hubad sa maayong balita Biblia nga naay yukbo nga pagtahod lang no dili pagpakadios. Then kana kayong litra por litra kanang pulong simba nga dili tanang simba pagpakadios no kining sa Daniel 2:46 ngadto 47. No, Daniel 2:46 ngadto 47 atong basahon matud pa. Unya si Hari Nabucodonosor mihapa sa yuta og misimba kang Daniel. O si Daniel diri gisimba ni Nabucodonosor na araba toy dili katoliko nga nag-ingon nga sayop man si kuan diha Nabucodonosor kay pagano man na no. Tubag na to ana dili tanang buhat sa usa ka tawong pagano sayop depende na no. Kay bisag unsa ka dautan sa tao dili tanang buhat niya dautan. Naapoy insakto raw maayo ra. Unsaon na to pag ilang ang buhat sa usa ka tawo madautan man o dili sayop na kaya atong susihon dinhi no. Ang pagsimba ni Nabucodonosor dire ngadto ni Daniel wala siya magtuo nga si Daniel Dios. Kay diri sa 47 nag-ingon man siya no miingon ang hari kang Daniel matuod gayod nga ang imong Dios mao ang Dios sa tanang Dios o Ginoo siya sa mga hari o tigpadayag sa mga tinago. So naa sa huna ni Nabucodonosor dire nga si Daniel tao ra gyud sa kahimtang. Unya ang gituhuan niyang Dios ang Dios ni Daniel dili si Daniel mismo mao ay Dios. So the fact nga iyang gisimba si Daniel dinhi, klaro kaayo nga naa gyud ay pagsimba nga dili pagpakadios pagtahod lang. Ang dagan ta dito ni Pablo o ni Pedro diya sa buhat 25-26 nga gibadlong ni Pedro si Cornelio kay naman ko yung mga dili katoliko maingon na klaro kay diya sa buhat 25-26 veritas nga si Pablo si Pedro mibadlong kang Cornelio sa dihang si Cornelio miyekbo o misimba niya. Ang tubag na to ana gibadlong ni Pedro tungod kay nakita ni Pedro nga katong yukbo ni Cornelio usa ka yukbo nga pagpakadios o kinatasan o kanang gitawag sa Grego og latria. O nang gibadlong pero wala naman pasabot nga wala yukbo alang sa mga santos kay kung basahon na to ang buhat 16:29 ngadto sa 30 si Pablo og si Silas giyukbuan unya wala badlungan ni Pablo og ni Silas ang tinugyanan sa karsel nga miyukbo nilang duha. Sa kung nasayo pa unta ang niyukbo nilang duha, badlungon unta ni Pablo og ni Silas. The fact nga wala badlungan ni Pablo og ni Silas nagpasabot nga naa gyud ay yukbo alang nila nga mga santos. Nya dagan ta didto sa kini bang daghan pa maning sitas pero di na lang nako ni basahon tanan no. Kaya pikin na atong oras. Og na day bag-ong tulumanon siguro no nga madungog ninyo ron nga religious gihapon at tangilan ninyo no. Wala kay ko kasunod na ni ini kay agi sa by the way no ay mo katingala labi na sa mga Facebook followers nato nga medyo na offline ta karon no kay medyo dunay nahitabo sa akong father na ospital no na astambalanan og mga usa ka semana na gyud sa ospital mo nang wa gyud ka lugar og akwa ninyo diha sa Facebook. No ay mo katingala nga no gani karon dili unta ko ka programa pero naay ni hangyo o mo nang nakadagan ta mo nang naa karon dire. No so kuan mga igsoon kining 2 Hari 1:13 na dinhi ang litra por litra mabasa na to nga kana galing pulong pong pag-ampo dili na tanan pag-ampo nga ngadto sa Dios kay kani mo ingon man sila nga kamo veritas di ba nag-ampo mo sa mga santos prueba na nga gipaka-Dios ninyo ang atong tubag oo no. Wala na to i-deny nga kitang mga Katoliko nag-ampo tas mga santos pero kanang pag-ampo duha na ka klase. Lahi ng pag-ampo nga para sa Dios, lahi po ng pag-ampo na to alang sa mga balaan o mga maayong tao. Wala na idili diri sa Biblia. Kay dinhi sa 2 Hari 1:13 ato ning basahon. Matud pa, and he sent again a captain of 350 and with his 50, and the third captain of 50 went up and came and fell on his knees before Elijah. No si Elijah dinhi giyukbuan, dili man ni yukbo nga pagpakadiyos pagtahod man ni. Unya matud pa, and besought him and said unto him, O man of God, I pray thee. No si Elijah diri giampuan. Pero ang gaampo ngadto ni Elijah wala magtuo nga si Elijah Dios.
Nagampo siya ni Elijah, isip lang nga niya itong higayon na doon na matabang si Elijah nga ito nila. Di na lang na ako nibasahon ng sumpay kay malangan na ko. Kamo na ibasa. Mahatag lang ko ninyo laing bersikulo no? Nga inyo ning basahon, especially sa King James Version. Sa 2 Hari 1:13. 2 Hari 1:13 nga si Elias, no? Giyukbuan, no? Mao lagi na sa katong sa King James, I pray thee, no, mga igsuon. Dahil napatoy naagali mabasa na to diya sa 2 Corinto 5:20 pero apik atong oras unang di na nako nabasahon. Og ang Lucas 16 sa maayong balita Biblia, litra por litra po ni nga naagi yukbo nga dili pagpakadiyos kanang yukbo nga pagpakigdait lang, no? Lucas 16 nga matud pa ang didto kung didto may nagpuyo nga mahigugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong yukbo sa pakigdait. Og mga igsuon, di ko na lang yun ni pangbasahon na tanan ning mga bersikulo nga kuan, daghan kay diri akong giandam. Pero kung nakahinumdum mo sa ato ng Sibya sa mga una pang tulumanon nato, dili na nako pa angay i-repeat, no? Pero kay daghan mga wala pa gyud masayod mo bitong daghan pa kaayong mga dili katoliko ron nga nagpadayon sa ilang pagsaway kay wa sila kahibalo. Now maybe sa sunod Domingo pohon magka-programa ta ato ning pamasahon, no? Ang tema nato ani ang mga maayo nga katuyuan sa pagbaton og mga larawan. Ang mga maayo nga katuyuan sa pagbaton og larawan. Ato lang isiguro ninyo, unang katuyuan, simbolo sa presensya sa Dios, nagsilbing dayan-dayan, paagi sa pagpahinumdom, pagpasidungog sa mga balaan, ug uban pa. Pero wala gyud i-apil na nga himuong Dios ng mga ribulto. Wala gyud na i-apil. So akusasyon lang yun, no? Sa mga dili katoliko ang ilang gibuhat nga gipaka-Dios kuno sa katoliko ng mga ribulto. Pasayloon lang unta, no? Kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Mga igsuon sa dili pa tahingpit magbulag-bulag sa kahanginan, natay ipahibalo ninyo, no? Kinsa tong mga magtutudlo o teacher, no? Mga magtutudlo o kanang fresh graduate ba nga teacher o doon na experience usa ka babae nag-edad gikan 23 nga to sa 40 anyos, no? 23 nga to sa 40 anyos usa ka babae. Fresh graduate o any nga doon na kasinatian, kontak lang ninyo ang cellphone number, no? 0916-366-8512, no? Kung gusto mo apply kay naay nang inahanglan nga usa ka tulunghaan nga og maestra, no? Eksperyensyadong mutudlo gikan sa 23 nga tus 40 anyos usa ka babae. Mao ni ang cellphone number nga inyong kontakon, 0916-366-8512. Usbon ako, 0916-366-8512. Ato po yung usbon, 0916-366-8512. So, kontak lang mo na, no? Then ay mo kalimot nga ang kung gusto mo mo-appeal sa Bible study sa Catholic Faith Defenders, no, Dipolog City Chapter, ang Catholic Faith Defenders, no, adunay Bible study matag Domingo diya sa St. Vincent's College, no, sa room 101, no. So anyo kalimti po na, no. Room 101 sa St. Vincent's College na Bible study ang Catholic Faith Defenders. Kung gusto mo mo-appeal, tambong lang, no. Magsugod na isag alas 9 sa buntag ngadto na sa alas 12.
Okay, mga igala, sang litwan na magitay kong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadaguan sa atong simbahan. Kini na lamang ang ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, ang kakayag sa pagtuong katoliko. Silbert Adriatico Dondoyano Sr. alias Veritas, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Walang sino man Ang matagbutang gihimo sa Dios nga may lain-laing kapusnanan, sa masdaw gihimo aron masayod sa kamaturan. Kay giingon, et cognoscitic veritatem et veritas liberabit vos. May balo kamo sa kamaturan ug ang kamaturan magkahatag kaninyo kagawasan. Apan sa atong panahon karon, daghan na kaayaw ni tumaw nga tinhuan ug relihiyon. Kita magkapangutana, asan nini ang nagbiking sa kamaturan. Gitanyag ni Sibya ang tulumanon, sangka sa katarungan. Abli kini sa tanang pastor, magwawalis pulong sa Dios, mabati alauna hangtod alas 3 hapon sa matag adlawng Domingo.